Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo diha kaninyo mga igsuon. Anya nakita sa ika-17 nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Og niining katapusan nga Domingo sa bulan sa Hulyo, mao ang gitawag nga Phil Mission Sunday. Usa kini ka linain o espesyal nga adlaw alang sa pag-ampo o pagpasalamat sa Dios nung gasa sa pagtuo nga atong nadawat gikan sa mga langyaw nga misyonero nga mianhi sa atong dapit. Busa sulod nining Santos nga Eucharistia, atong hinumduman ang ginsakupan sa Mission Society of the Philippines, mga Pilipino o dayosisanong pari nga mga misyonero dinhi sa atong dapit o ingon man sa langyaw usab nga dapit. Atong ihiusa ang atong mga kagool, mga kasakit ug kalipay ngadto sa sakripisyo sa atong Ginoo alang sa atong mga igsoong misyonero aron diha sa ilang pagbudlay o pagpaningkamot, daghan unta ang makabig balik ngadto sa Ginoo o mahimong kabahin sa atong Kristohanon o Katolikanhong pagtuo, mahimong kabahin sa gingharian sa atong Ginoo. Sa ngalan sumahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Mayong adlaw kanatong tanan mga igsoon. Welcome sa atong Santos nga misa niining ika-17 nga Domingo sa ordinaryong panahon. Uban sa inyo ha mga katuyuan, sa katuyuan sa atong mga sponsors o benefactors, o sa katuyuan sa mga nagmasakiton sa ilang kaayuhan o kanila nga nagatiman sa mga masakiton. Iyan po nato ang tanang mga Pilipinong misyonero. Sila nga nagbudlay sa lain-laing dapit sa kalibutan alang sa pagpakaylap sa gingharian sa Dios. Usab ang kapahulayang dayon sa tanang mga misyonero nga nakatampo sa ato ang pagtubo sa pagtuo dinhi sa Pilipinas. Mga igsuon, maghinulsol kita sa itong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog nining Santos nga misa. Kaluyan mo kami.
Uy, anong takita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadunon takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos. Pagkaday sa iyang mga tao, Ginoong Diyos sa iyong Diyos Amahan, Magagahong sa tanan, himaya, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos. Kami nagasimba kanimo, nagapasalamat, nagadaig kami kanimo, Ginoong Jesus, upang anak samahan. Himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos. Ginoong Jesus, Cordero sa Diyos. sa sala sa kalibutan. Kaluoy, kaluoy, kaluoy kami. Himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos. Ikaw nagalingkod sa tuon, sa Diyos Amahan. Ikaw lamang ang Ginoo, uban sa Espiritu Santo. Amen. Himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos. Magampo kita. O Diyos sa mga mahanog tigpanalipod, kung wala ikaw, walay malig-on, walay santos. Tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo, sa hustong paggamit sa mga maayong butang, nining kalibutan. Kiniamong gipangayo pinagi sa mong Ginoong Hesu Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa unang basahon sa mga hari. Usa ka gabii ni ana, samtang didto si Salomon sa gabaon, mipakita kaniya ang Ginoo, pinaagi sa usa ka damgo ug miingon kaniya, "Pangayo kanako bisag unsa." Og si Salomon miingon, "O Ginoo nga akong Dios, gihimo mong hari ang imong alagad ilis sa akong amahan nga si David. Bisan tuod batan-on pa ako kaayo,
ug walay hibang kaagan sa pagpangulo. Ug ang imong alagad ania sa tiliwala sa katawhan nga imong gipili. Usa ka dako nga katawhan nga dili maihap tungod sa kadaghan. Busa hatagi ang imong alagad og kaalam aron mahibalo siya pagdumala sa imong katawhan uban ang katarong kay kinsa may makamando niining daghang katawhan. Nahimuot ang Ginoo nga kini ang gipangayo ni Salomon o giingnan siya sa Dios. Tungod kay kiniman ang imong gipangayo ug wala ka mangayo og taas nga kinabuhi o bahandi o sa kinabuhi sa imong mga kaaway. Hatagan ko ikaw sa imong gipangayo. Hatagan ko ikaw kaalam nga wala pa maangkon ni bisan kinsa kaniadto ni sa umaabot nga panahon. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga nagaingon ako o Ginoo nga akong bahin mo ang pagamping sa imong mga pulong. Ang balawod sa imong baba mas bililon alang kanako kaysa linibong nga salapi ug bulawan o plata. Igugma ko ang imong mga sugo. Magupayuntakan ako ang imong kaluoy. Sumala sa imong saad ngadto sa imong mga sulugon. Padangatakan ako ang imong kaluoy aron mabuhi ako kay ang imong balaod maoy akong kalipay. Igugma ko ang imong mga sugo. Kay gihigugma ko ang imong sugo labaw sa bulawan. Bisan unsa katahom kay diha sa tanan mong kasuguan. Nagkabadayon ako paglakaw. Kaaway ko ang tanang daotan nga agianan. Igugma ko ang imong mga sugo. Katingala
kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ng Dios alang sa kaayuhan ni adtong lahigugma kaniya ug sa iyang mga tinawag sumala sa iyang tuyo. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak. Aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Busa gitawag sa Dios kadtong iyan lang gilain. Wala lamang niya tawga sila, kundi gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maana kaninyo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. Ug nahitabo nga hikalutan kini sa usa ka tawo apan iyang gilubong pag-usab. Hilabihan niyang lipaya og tungod niini milakaw siya og iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya mibalik siya og iyang gipalit ang uma. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag maanindot nga mga mutya. Sa dihang nakakaplag siya usa ka mutya nga may talagsaong kaanindot, milakaw siya og gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit ang mutya. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka baling nga gitaktak dito sa lanaw nga nakakuha sa tanang matang sa isda. Inig kapuno na niini, bitaron kini sa mga mananagat ngadto sa daplin sa lanaw ug manlingkod sila aron paghagpat sa isda. Ang mga maayong isda isulod nila sa ilang mga bukag ug ang mga walay pulos ilang isalibay. Mausab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang mga anghel ug lainon nila ang mga daotang tao gikan sa mga maayo ug gitambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab. Didto maghilak sila ug magkagot ang ilang mga ngipon. Nakasabot ba kamo nini mga butanga? Nangutana si Jesus kanila. Oo, mitubag sila. Busa mingon siya, sa ato pa, ang tanang magtutudlo sa balaod nga nahimong tinun-an sa gingharian sa langit sama sa usa ka tagbalay nga nagguhag bag-o ug karaang mga butang gikan sa iyang tipiganan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Nakasuway na siguro mo mga igsuon no nga naamoy gipangandoy sa kinabuhi ba? Unya tungod kay medyo taas-taas sa siguro ang atong pangandoy kana bang museto lang usa ta magmantener lang usa ta sa mga upariha apan na dili pariha sa atong gipangandoy kana mga makaya ra natong kabuoton. Unya malipay ta of course pero lahi ra gyud ang kalipay sa gipangandoy gid nato pag-ayo. Lahi ra gyud ang satisfaction ug fulfillment sa kalipay nga dali rang maupos
ug sa kalipay nga kay bawta nga gastuan gid nato og grabing sakripisyo o pagantos. Sa atong ebanghelyo karon mga igsuon, gipahinumduman kita nga ang pagpangandoy nato sa gingharian sa Dios usa ka pangitabo nga ang Ginoo ra gyud makahatag. Sama nining tao nga nakakita sa bahandi nga perting ninduta nga nakaplagan lamang niya sa usa ka yuta. Kay og nag-urong ra to siya mga igsuon, wa niya ugmara ang yuta, di gito siya makahibaw nga naay bahandi diha maong yuta. So lahi ra gini mga igsuon kanibang naa kay gihimo matag adlaw pagpangita sa bahandi nga imong gipangita kaysa sa magsige ra kag imagine. Magsigi og huna-huna og kanus ani maabot pero wa gid tay gibuhat. Kinisang pagsigi nato og pangandoy sa maong bugtong makalipay, makahingpit sa atong kinabuhi mga igsuon, maghatag ka nato bitaw og sense nga mahimutang igmat sa mga anaa sa palibot nato nga makatabang nato pagkabot sa ato ang mga gipangandoy. Sama sa katapusang bahin sa atong ebanghelyo mga igsuon nga ang tanang magtutudlo sa balaod nga nahimong tinun-an sa gingharian sa langit sama sa usa ka tagbalay nga nagkuhag bag-o ug karaang mga butang gikan sa iyang tipiganan. Nakakita siya og bag-o gikan sa daan. Ang kaning mga naningkamot pagsubay sa mga mensahe sa atong Ginoo para nga matukod ang gingharian sa Dios. Naa si makita nga bag-o sa mga naandan nga iyahang makita. Sama pananglit sa panig-ingnan ni Hari Solomon sa atong unang pagbasa. Ang atong unang pagbasa gikan sa ikatulong chapter sa unang basahon sa mga hari. Nagsugod pa lang ani si Hari Solomon mga igsuon. Unya kay superstar manggod ni ang amahan ni Hari Solomon. Kay kani si Hari Solomon kanang maayo manggid kaayo ni sa mga tao. Ug maayo sa jud kaayo ni sa og mga strategy. Niangkon si Hari Solomon nga wala siya ni ana. Kay dili man ni sundalo si Hari Solomon. Nakugpuruhan si Hari Solomon nagdako na ni siya sa kaharuhay. Whereas ang iyang amahan nagdako sa kalisod kay magbalantay ra man in taon tog karnero si Hari David. Si Hari Solomon niangkon sa iyang mga pagkuwang ug sa iyang kamapaubsanon natumbok niya ang iyaha gayong gikinahanglan. Kini tungod kay bawo siya og unsay panginahanglan sa gingharian nga gibilin sa iyang amahan ug labaw nga kahibaw siya ug unsay plano sa Dios sa gingharian nga gihatag sa Dios sa iyang amahan. Kahibaw siya og unsay iyang pangayoon. Ug kahibaw siya nga kung maangkon niya kining iyang gipangayo nga grasya, masulbad ang iyahang problema. Unsay gipangayo ni Hari Solomon mga igsuon? Kaalam, uban ang katarong. Kasagaran ani kuan ra gini sa kaalam. Pero gipunan man ni Hari Solomon gud og katarong. Wisdom and righteousness. Wisdom and righteousness. Kay delikado man ning wisdom mga igsuon og dili tabuutan nga tao. For example mga igsuon, kaning artificial intelligence karon nga nindot man jud kaayo ni siya nga development. Pero og gihatag ni natong artificial intelligence sa mga tao nga dili matarong, ay sus mapapas gid siguro ta tanang tao. Imagine mga igsuon, ang mga tao nga di maayog katuyuan, tagaan nato og gahom, kahibaw sila pero dili sila kahibaw paggamit sa maong gahom alang sa katarong. Awa na, matapos na gyud ang kalibutan. Pero lahi ra gyud ang kaalam og katarong nga mag-uban. Makapahuway kita og naa gitay kalinaw nga kini kabubuton ginis Ginoo ang mahitabo ani. Kay nagpartner man ang katarong
ug ang kaalam. Karong panahon ng mga igsuon, sayo naman lang kaayo ni i-acquire ang kahibalo. Pero labaw pas kahibalo mga igsuon nga kanang kahibaw ta mo code sa artificial intelligence, kahibaw ta og mga life skills, mga life hacks. Labaw sa kahibalo kining kaalam. Nga kahibaw ta og unsaon nato paggamit kining atong mga nahibaw-an. Pero mas nindot sa gidiay, sumapa sa natumbok ni Hari Solomon nga ang kaalam parisan pod og katarong. Unya mga igsuon, sa atong ikaduhang pagbasa, niingon si Apostol San Pablo nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya ug sa iyang mga tinawag sumala sa iyang tuyo. Sa in English pa, for those who love God, everything works for the good. Buti pasabot nga katong mga tao nga naningkamot magbinuotan, tabangan gina sila sa Ginoo with everything that the Lord can give. Muna nga, maka-assure kita mga igsuon, bahala pa siguro og dili ta i-bless og material possessions, nga kung nagbinuotan ganita, ang Ginoo mismo mutabang kanato. Unya, nindot sa kaayon ni og image si San Pablo dinhi sa atong unang ikaduhang pagbasa, kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron may sama sa iyang anak. Tiyaw mo na, mura gunay pangandoy sa mga buotang tao nga maduol sa Ginoo, pero ang plano sa Ginoo alang kanila nga mahisama pagid sila sa iyang anak nga atong Ginoong Hesus aron ang iyang anak mahimong kabangulangan sa daghang mga tao ug kining iyang gilain gihimo usab niya nga matarong ug makaambit sa himaya sa Dios. Palabwan sa Ginoo ang grasya nga atong gipangayo. Ug mo ni mga igsuon nga si Hari Solomon sa diha nga nakabot niya ang kaalam nga gipangayo niya sa Ginoo, ning sunod pod ang prosperity, material wealth. Ug mas ning lapad pa gyud ang iyang gingharian kaysa sa gingharian sa iyahang amahan. Karon mga igsuon arita sa atong ebanghelyo. Kung pa sa atong Ginoo mga igsuon, kining tulo ka mga sambingay nga gisulti sa atong Ginoo, kini naghulagway lamang sa gingharian sa Dios. Ang gingharian sa Dios mao ang pagpalig-on sa presensya sa Ginoo taliwala kanato. Nga ma-feel nato ang Ginoo dili lamang sa atong pag-ampo kundi sa atong inadlaw-adlaw nga pagpuyo. Sama sa tao nga nangita sa pinakabililhon nga bahandi o perlas. Balik ko mga igsuon sa akong pangutana ninyo sa sinugdanan. Sayod ko nga nakasuway mo nga tungod sa mga taas nato mga pangandoy o nya medyo lisod-lisod pa sa kabuoton, naay mga panahon sa atong kinabuhi nga mosettle ta sa mga kalipay nga dali nato makabot. For example, alang sa atong mga kauban sa kuan siguro sa katilingban, mangitag kalipay pero kining maong kalipay ilang makit-an diha sa paggamit sa ginadiling drogas. Makatabang ba ang pagsigig gamit sa ginadiling drogas aron makabot nato ang pangandoy nato sa kinabuhi nga gikahibaw-tang lisod kabuoton? Dili gayud. Kay muubos man ang atong expectation. Muna nga pareha usab mga igsuon kaning addiction sa gambling. Tungod kay ganahan ta nga madato o nya kay taas-taas pa man gyud ang proseso usa ta madato, usa nga madato ta pusta ta og mga sugal diha ginagmay. Unya hangtod nga ma-addict ta sa sugal nga ginagmay, unya nga ang ato untang savings nga atong ibubo ngadto sa ato ang mga investment, ato na muagas na ngadto sa ato ang mga sugal. Idi mausik na ang atong resources ngadto sa mga way pulos ug mga
dali ra kaayo nga mga kalipay. Pareha usab kini sa addiction sa sex. Pero sayot ta mga igsuon nga kung usikan na ato ang atong energy nining ginagmay og dali ra kaayo nga mga kalipay, madistracta sa unsa gi atong gipangandoy. Gipahinumduman kita karon sa Ginoo, ang pinakataas gid nato nga mapangandoy mao nga makatabang kita sa atong Ginoong Hesus sa pagpakuyanap sa gingharian sa Dios. Kay mo man ni ang pangandoy usab sa atong Ginoong Hesus taliwala kanato nga giampo nato sa amahan namo. Busa karong Domingo ha mga igsuon, gipahinumduman kita sa atong Ginoo. Unsa man gyud ang atong gipangandoy? Magmantener na lang bata sa mga kalipay nga dali rang mapapas? Or pangandoyon nato ang gipangandoy usab sa atong Ginoong Hesus, ang plano sa amahan, ang pagkuyanap sa gingharian sa Dios. Of course, this will require a lot of sacrifice, a lot of suffering. Pero kining atong ginagmay nga mga suffering o mga sacrifice, sincere ni ikumpara sa ganti nga nagpaabot kanato human sa tanan natong pagsakripisyo alang sa gingharian sa Dios. Akong usbon ang sulat ni San Pablo sa atong second reading. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni atong nahigugma kaniya ug sa iyang mga tinawag sumala sa iyang tuyo. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak, aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Busa gitawag sa Dios kadtong iyang nang gilain, wala lamang niya tawga sila kundi gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Manindog palihog atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya samahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugod ni Poncio Pilato, nag-antos siya namatay og gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya o gihimaya o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios, ang tuburan sa tanang bahandi ug kaayuhan nga nagpili kanato alang sa iyang gingharian sukad pa sa sinugdanan. Sa matag pag-ampo kita moingon, patalinghugi kami Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa atong Santo Papa, si Francisco sa atong obispo, si Jose sa tanang mga obispo, kaparian, kamadrihan, uban pang nag-alagad sa simbahan, nga sa tibuok nilang kinabuhi, maghago sila alang sa labing bililhong bahandi, nga mao ang gingharian sa Dios,
ug ila kining ipakaylap sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Talinghogi kami, Ginoo. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, ilabi na dinhi sa atong nasod, nga unta ilang makatunan nga ang Kristohanong moralidad o espiritual na kinabuhi sa katawhan, maoy tinubdan og sikaranan sa tinuod ug lukop langkob nga kalambuan sa nasod. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami, Ginoo. Alang sa atong gagmayng Kristohanong katilingban, nga mapuyan unta nato ang gingharian sa Dios diha sa atong malipayong pag-inambitay sa tanang butang. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami, Ginoo. Alang sa mga nabutahan sa garbo, sa lapi o kalibutanong mga pagdani, nga ang Espiritu Santo mag-abli sa ilang mga mata sa kawalay bilis sa paghupot ug sobra niini, o magiyahan sila sa pagpangita sa iyang gingharian, una ug labaw sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami, Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga alang sa mga nangamatay, nga makapahulay na sila uban ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami, Ginoo. Ginoong Dios, ikaw lamang ang bugtong bahandi nga gipangita sa among kinabuhi. Ayaw itugot nga kami mahaylo sa daghang mga panulay ug tentasyon dinhi sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo, aron kini nga atong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Tuwag ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaay ko pagimaya sa iyang ngalan. Alang sa kapuslanan sa Kristoria ang Santos na simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Amen.
usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angayong pagkaroon. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus nga giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw mihatag sa kanamo sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw amahan, ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak si Hesukristo among Ginoo ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw og mga tawo lang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan, o sa kaputli nga gasay kahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan, aniya kini mga gasa. Himuha kining balaan pinagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimo kining lawas ug dugo sa imong anak nga si Kristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Niya ang gabi nga siya gibudhian, mikpikas siya, mipasalamat kanimo og midayeg. Mikuha siya og pan, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab og midayeg. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug pag-inom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, subag og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mumaling Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyong mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyong pagkayab nga nasa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyong sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kay mo't ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kan sang kamatayon na kapahiuli kanamo nga anak kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himuha kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostol ug mga martir, ni Blessed James Alberione ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo, pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nga nakanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nagkapahiuli kanamo nga na sa atong panagigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuog pagigugma ang imong simbahan nga nagapanaw din sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco among Santo Papa, si Jose among arsobispo ug ang tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari ug sa tanang mga konsagrado sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga aniya karon sa imong tubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghius sa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayon na sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya ni ining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha, makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan, ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios sugatong amahan. Busa mangahas kita sa pag-iingon. Maria.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Nasa kanimo. Ipakita ta ang paginigsuonay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko ngayon mo kalawag kanimo apan pangulong mo lamang mo pamaayo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Manindog palihog. Magampo kita, O Ginoo, dawatang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit ug pagkamatay sa imong anak. Kiningga sa sayang gugma, magdugang unta pagpulo sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo.
magampo alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. O nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Nausap kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa. Atong dad-on ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Mayong adlaw.